Ito na yung Alexa Edit Flower Farm. Hindi tayo duman dito kanina kasi ang inuna natin doon kasi biglang umulan. Kaya ang inuna natin yung cave. Kaya ito, bumalik tayo dito sa kanilang garden. Ang ganda guys. Wow! Look at this. Variegated. Wow! Variegated guys. Ang ganda. My God, ang ganda naman ng bougainvillea na yan. Ayan, dito na tayo sa Alexa Edit Flower Farm. Ayan, nandito tayo sa Tanday, Baclayon. Ayan, pakibasa. Okay. Ganda. Wow, puro bougainvillea. Ibang klase. Ang ganda nito oh. Naging vine. Look at this vine. Wow, nakapayong siya men. Wow, nakapayong sila. Uy, may igot. Mi, alika dito, Mi. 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 Ay, umihi. Ang bastos mo. Umihi ka. Bastos mo. Alika pa. Kapit sa mga anak yan. Ay, kapit sa mga anak. Hala, nice naman kayo na yung mga bougainvillea, no? Mga bonsai yun niya. Gyan nila. Oh, grafted ni, oh. Nice kayo, oh. Gituyo ko niya. Buslot niya siya, oh. Kuha na ito sir, mo na iyahaw ka ng sige kauwan. Mo ba? Malata. Ayan? Ah. Wan, diyan nila gibusluan to. Gikuhaan na siya o ka ng kuhaan lata. Nalata man good, nahumok na yan. Pero Kaliwa. buhay, oh. Oh. Kanting, oh, kaya. Buntis pa. Wow. Ay, bougainvillea nga, mukat ka to. Lagi mo na yung gingon vine. Grabe, no? Ano? Ganda. Puro grafted. Oh, lain-lain po, no? Ang ganda naman. Wow. I love this. Grabe na. Wow naman. Grabe, ang dami. Tingnan mo yan, oh, iba't ibang color niya, oh. Peach, pink, fuchsia, lila. Meron ding white, variegated, golden. Ganda. Five sila mag-close ay sa phone. Okay. Parang dukhaan naman. Sila kapunuan. Ini ka variety ma'am kay kuan 418. 418 varieties? Wow. Pero kanang po 700 siya variety. Oh, 700 na. Parang dukhaan no? Bathan. My God, they have 418 varieties of bougainvilleas. My God, dami. Napa diri ma'am oh, pili na pa yan. Ah. Napad to. Grabe na. Mag-ayo eh. Kinanglan ba ni Bisbisan sa dadlaw? Dili pud ma'am, twice a week kami magbubo. Oo ka? Oo, kamo dili manitabo og kada adlaw ma'am. Wow. Manitabo kada adlaw ma'am. O kada adlaw malata. Oh.
Malata, di food. Pero naman boy, gibutang niyo sa ano para mamulaklak siya, no? Wala Sa sir. sir? Nga na lang siya? Wala. Ano lang, Gawag oh. Ihi. pruning. Ha? Pruning, ha? Sige lang, og trim. Oh. Wala ron. Basta magpugi ng pugkag pruning ma'am. Pugi po ni mamuwa. Oh, kinahanglan yun, di pruning di ay. Dini na mo ibutang among kuan, tubig ug mamuslis me. Ah, diri ra. Diri. Kay, mo to silaw? Kana Unsa man bitong uwan bitaw ma'am nga kuan, dili kasop sa ilawom. Ana lang ibutang. Ani ibutaw niya mo. Tubig para mo sop. Nay, buho ni? Naay buho. Oh. Ano di ay. Ang galing ah. Bantog lang tanan na yung ano oh. Pero wa may buho. Na kuan na sa alambre ra duha ka buo. Ah, duha ra. Pero dagkong puno oy. Dagko ba ka nang Gituyo ito din niya og kuan ma'am. Ha? Palit. Ipalit po niya ni mga Ah, lokal. gituyog yung palit nga dagko na. Oh, okay. Lokal yung punuan, kini ra gipang suksok ng mga imported. Oo. Yan ang gipang suksok, crafted na siya. Kana pa ma'am, ang usa wala pa. Oo. Nabi kuan 106 years old gikan sa Nabanga Saan? kanang kay Mga naman nga puro man Asana? bougainvillea ang gipili niyo. less maintenance man gud sir. Yeah. 106 years? Years old. Saan eh? Kana sa daplin ma'am kanta ko kaayo nga pots. Ha kana. Kana nasa daplin kasada. Yan andyan oh. Daplin sa kasada. Ay, kanto. Kani? Kana kana. 106? Dili na siya sa to. Asa? Nara daplin kasada. Ni, paano to? Saan? Baligyan ni tanan? Dili nin diri ma'am, naara daplin sa ibabaw ra. Ah, kanto lang dito. Okay. Saan ang antik dito? Sa 106 years old. saan? Let us see. Dito kinabangga. Ikaw ginabangga pa? Oh. Palit niya na sa Nabanga 106 years old. Dili sa pigdian. Asaan ka ni? Yung sa duha. Kanang duha? Oh my God, 106? Kuan sa siya mga 80 pa na sa kape. 80 years old. Kanto. Kuan na may ka kuan na sila edad. Oh my God. Ang tatanda na, laki ng pat. Yan ang 100. 106 ka to. Oh, lahi pa itong 106. Mga 80 years old yan. Oh my gulay. Ay, mauting hangin eh. Kaya ko. Kanya siya ma'am. Oo, grabe. Yan, 106 oh. A century old. Bougainvillea. Dili ra nimo makita, grabe. Aron dako ah. Murag magbaliti. Murag baliti. Aron dako ah. Oh my God. Duha unta niya siya ma'am niya na tumba tong niya siya kuan bagyo namatay. Ay, namatay ang isa na Wala tinila. na. Sayang nga. Ang nabili na lang kuan Ulo? sanga niya gagmay. Ah, sanga na nabuhi. Mm. Oh. Mauto yung mga baligya. Ayun. Doon ang mga binebenta nila. Ang daming klase guys. Ganda. Tanaw na ito itong ilang baligya. Inarabay sila promo nga. Yeah, Buy oh. 2. Kung sa to, buy 2 na niya. By to take one. Oh, buy 2, take 1. Mm. Nakakita ako sa Facebook gabi. Afternoon. Kabantay ko sa pao nga kuan katong gani Alex. Agilan niya. Oo, may jam-jam. Trespassers will be composted. Hello, lagot. Ay lang sword ma'am.
Yeah. Ang ganda. Trespassers will be composted, ha? Yeah. Tingin mo, ha? Ha? Kanya, mo ni mga baligya na. Kana nahalin na sila ma. Nanay ni ulit. Katong nasa daplin. Ako na sa tubangan. Ano nga malit, no? Pilaon po. May mga imported ani. Kini Kadto no? sila tanan ma'am. Ha? Kini sila imported. Naamang gud tay rare, semi-rare o top rare. Oo. Ang dato sa ubos ma'am, otoy semi-rare. Tag 1.5. 1.5. Katong tuwa galing yan to. Kini siya ma'am. Kini lang apat. Akari. Kini paubos. Mo na rare. Semi na na siya ma'am. Semi. Mm. Tama rare. Ang top rare, doon lang mo kanado na area mo. Kani? Tag 5.5. Ala, mahala na. Imported na? Mm. Oo, imported din. Ito naman. Wow, 5.5 di ini. Buy two, take one. Oh, sa 5.5 kung duha, 1,001. Nakalibre isa. Ano na? 5,500. Ay, 5,000. Naunsa naman to akong kwentada. Oy. Ano, yun may lang adto ra kutob akong budget. Ano na ito? Oo. Kana siya nga variety ma'am. Ha? Bedidari. Gwapa ka na siya. Wapa lagi. Oo, kanang pero na may lain grafted gihapon eh. Oh, grafted ni siya. Duha ni siya ka variety Oh, ma'am. Kini okay. siya. Kuan ni mini formosa. Oh, ganda. Gagmay ra na iyahang buwak ma'am. Gagmay lagi no. Mm. Dili na mo dako. Ingana ra. Dili inana ra na siya. Magpungpong. Magpungpong siya. Mabaga pod. Ala, nice kaayo oy. Nice. Dapat may Black Maria. Uy, Wala lahi siya na ni kuan. siya. Mura siya okay. Lahi ni Black Maria. Murag gamay raman. Mm. Gamay punuan na. Nya wa pay buwak. Wa lagi mamuwak. Wa may dako. Wala kana siya nga kuan nun kada jigonon. Oh. Kanang kuan siya. Delikado siya. Dili gusto siya og kanunay i-appreciate mo kada adlaw. Oh. May gulay naman na. Kay SP man din na. Variegated na variegated niya pero mahal lagi. 5.5. Wow. Pwede po ka mahay sa imong kuan man kay ikaw ra man po na inani. Maupod. Kasagaran sa mga bumbil na to, Mr. Mrs. naman. Oh, 36 petal. Ano na. Tingnan po niya. 5.5 Pwede po. nahalin na ni siya. 5. Doktora. Ay, kanya nahali na. O, padungan ni. Kuya, oy, nahalin na. Dana na diri pag ipabutang kag artiller mo sila bay na sila gate ba. Tukluan bitaw. Oh, karito. Ganda. Ang mga ganda, nahalin na. So kini siya man pwede ra ning makuan na nimo og 4 5. 4. Hmm. Mo man ni siya ma'am kauban atong Ay, kadtong akong gingon, ganina. Oh, Ay, Maybe ingani, from di Montana. ay, mupongpong di siya, gyud. di pa. Parehas na ni. Oh. Nice kayo. Asa may kinabaratuhan nimo? Mo na siya ma'am 1.5. Mo ni mga barato nimo 1.5. Ani? Mahal ba gino? Buy one take one hay po nag 750. Nag-buy one take one mo sa una? Ay karon? Kini siya nga kuan na ma'am. Kini ra nga variety. Ah, kani? Mga senior. Oh. Bali 750 ang patak sa iyang presyo. Buy one take one ma'am. Hmm. Kini ra pud lagi.
Simirera nga variety. Semi-rare. Kay kanang kuan naman gud siya mang kana naka-propagate na may ba. Oo. Pero Dahil daghan sa mga patingali top po, rare. daghan patingali na propagate ninyo wa pa ma-display. No? Naa ma'am, mga Oo. kuan na, mga top rare nang wa pa namo di panggawas. Mm. Mo nang amo ni i-dispose. Mahal food lagi. Namay kuan ani duha ka variety kini siya ma'am. Kini siya. Tudlo man di ani. Ang siya man na? Kini siya golden summer white. Raspberry red. Lahi ni sila. Tudlo na siya ka klase. Tulo ka klase. Swerte na kayo ito ma'am. Iwanin pa on. Kasagaran ng gudani duha ra klase ko siya. Oo ba? Di baka delikado na kuan. Dili stable na ni siya ma'am. Ang ihang buwak ni ani. Red. Matandog na human. Ito buwak ni kuan. Ayan. Buy one take one sila ngayon, oh. Hantod, ano sa man yung buy one take one ninyo? Hantod mahurot ma'am. Kini ra pod nga mga variety. Kanira po nga variety. Simirera. Okay, may buy one take one sila, yung semi-rare. Bale, pumapatak na 750 ang isang, pot. Kasi, promo nila. Gusto nilang maubos yan bago sila mag-display uli ng iba. That's why. And then, ang daming rare nila, ang gaganda, kaya lang medyo refrain muna ako sa halaman, I explained you guys, nakita nyo yung mga content namin ngayon, tumutulong kami dun sa mga kawawa, ang laking gastos. And then, mag-picture taking ka ta. Picture take, ito nanguha dahil sila video adto. Okay. Ang ganda. Onya, kanang asa na to away mo kung tangan awag ilugan akong kuan. Ang pagbubo twice A week. a week. Okay, twice a week. And then kinanglan matrim siya regularly. Human na niya og pamuwak ma'am. Ahi ka mag-pruning. Okay. Pananglitan ka na nga nga buwak. I-pruning ni mo nga na, sayang. Panaktak na niya ma'am. Manaktak din nagpusa. Okay. Manaktak na. So meaning pagka nalaglag na yung mga petas o mga bulaklak, doon ka na, ayun ang time na mag-pruning ka. Para sa ganun, mas lalo siyang dadami pa ang bulaklak at maganda ang growth niya. Yun ang secret dito. And then fertilizer, walang gamit, walang gastos. Ang ganda nitong bougainvillea kasi hindi alagain. Tapos ang maintenance, ganun lang. Twice a week na watering. At ang potting soil, potting mix, unsa man na? Anapog. Anapog? Or river sand. Pwede volcanic sand. Hoy, hala. Di namin magamit sa kanang garden soil ma'am. Kaya mo ni makalata. Okay. Angar ang garden soil o kanang mga Philodendron. Mga philodendron, calathea, caladium, mga na. Lahi manguni kay bougainvillea pang disyerto na. Manang mas gusto siya bato. Maong yun na siya. Manang angay kaayo bonsai. Pero ang ganda ng mga niya ha. Mga rare gyud Tanawa mother plant man din nakabutang mother. Tihik di ka na siya. Wala kami kakuan kayo. Ani ka propagate. Okay. White dilemma na siya. Miyawa White mga dilemma, white dilemma. Red dilemma, orange dilemma. White dilemma, red dilemma. Oh my God, ang pangalan. My God, magdi-dilemma rin tayo. Ang ganda. Wow. Kayo na lang ang humusga. Pag punta nyo dito guys, ang ganda talaga. Tsaka talagang mini-maintain nila. Ang ganda ng punong yun. Ang daming bulaklak. Magpicture ako doon. Grabe na. Ganda. Oh my God, it is a must to visit here in Bohol. This is a hidden garden here in Baclayon. You know guys, just
last night, I saw it in the Facebook, just accidentally. Kasi, nilike siya ng isang friend, of course, makita ko, and then, nagulat ako. My God, meron palang ganyang pasyalan. How many kilometers lang away from our house? Bool man good ni. Naara man diha, and then, wa man ko kahiring ani, kog laina po dani, oy, nakatago, wa man takahiring.